Ang atong unang pagbasa naghisgot og duha ka babae, ang usa asawa, ang usa ulipon. Ang kasabot ani si Sarah, asawa ni Abraham, niya si Agar, ulipon man to ni Sarah, si Agar. Niya si Sarah nahutdan sa iyang paglaom nga makaanak pa siya. Siguro mga edad niya to mga 90 na. Niya si Abraham mga 97 or 96. Kinsa pa may mo anak-anak? No. Mao to nga niingon si Sarah, Abraham, murag wa na gyoy timailhan nga manganak pa ko. Ang timailhan nga matuman ang saad sa Ginoo nga makabaton tag anak, dili na pinaagi og natural ako. Pwede man na nga naa kay paanakan nga babae sa akong pagtugot, unya kun mamabdos ato ng anak. Legal man na sa ila, basta motugot ang asawa ba, nya mo to'y ilang i-adapt. Siya sige, sulay og pamabdos ning akong ulipon si Agar, si Abraham ning tuman lang pod. Kay batanon man sa tos Agar, mga siguro napatos mga 20 o 30 ang edad. Nya iyang asawa 90 na goy edad, mas nindo tong 30. So wa gyud mo reklamo si Abraham. Mabdos dayon si Sarah o si Agar. Ingon din si Sarah, mao na ni ang sign. Kay wa ani pamabdosas Ginoo, pasabot manganak kita. Nya kay namabdos man, mao na ni ang sign. Oy, pagkatao na sa pagkamabdos na ni Agar, wa na nagkagubot na. Nasuko na si Sarah kay si Agar proud naman kayo. Moingon na mas Agar, ako gibless sa Ginoo, ikaw gi-curse dahil kas Ginoo di ay wa kay ayong pagkaasawa. Naglagot si Sarah, bugnoo naman niya si Agar. Ingon na sa Abraham, ikaw ginakaingon ani nganong imong gipamabdosan. Ingon sa Abraham, igo ra kong nituman sa imong sugo. Nya karon maglagot na kayo sa gara na kay tanang animal, dako gara na kayo. Ingon sa Abraham, papawa imo gunang ulipon na mo to nagkagubot gid sila. Ingon dayong Ginoo, ingnar gud na si Sarah Abraham nga paghuwat kay nga kung gisaad matuma na ay mo pagbuot-buot kani bitang ato bitang pamaagi karon kana bang na ini patambag nako pader. Sige magin mig simba, nagtamod magin mis Ginoo, wa man gid mi kabaton og anak pader. Moabil na lang mi anang kanang in vitro sana fertilization kana bang anha sa kuan ba, anha sa test tube nya ang katong fertilize i-inject sa ibutang sa tiyan sa taguangkan sa babae aron mao to iyang ipanganak. Kay di man gyud pwede og kuan natural kay natingali depikto ang kuan usa nila. Nya mo tong niingon ko, nganong inyo mangyong ipamugos, nganong mamugos mangyod mo isa og tao pa di pagbuot nas Ginoo nako dili oy. Ang pagbuot sa Ginoo paghuwat nya mga matay mo nga way kuan way anak, ang Ginoo mo say gabuot anak. Basta sige lang yun mong kumbati hangtod kaya pa. God mao to nga si Abraham ni sunod Diyos Ginoo. Nakaanak yun sila, Sarah. 100 years old si Abraham, natao si Isaac. So murag maguwang og mga hapit mo duha ka tuig ang si katos Ismael. Na sila anak si Isaac. Karon kay magduwa-duwa man si Ismael o si Isaac. Ingaw na sad si Sarah, na di ko gustong naanay masunod si imong katigayunan kanang anak nimo sa ulipon. Na sana ipapahawa na sana gubot lagi. Gubot. Mo na niingon si kanang San Pablo, duha ka klase ang kaliwatan, na ay kaliwat sa ulipon, na asay kaliwat sa gawasnon.
Kinsa may kaliwat sa gawas nun, matud pa niya, kadtong nagtuo ni Jesus nga gilansang sa cross dito sa Jerusalem. Kinsa may ulipon kadtong nagtuo sa balaod nga gihatag dito sa bukid sa Sinai, kanang 10 Commandments. Kinsa tong nituo ni Kristo, gawas nun. Kinsa tong gasunod sa balaod, ulipon. Mo na naron ang gadagan. Pag-abot na ni Kristo, iyang gihisgutan dinhi sa atong ebanghelyo ang unsay tinuod gyud nga makapaulipo nato. Ug unsa man na ang kadautan, ang evil, ang satanas, mo na'y makapaulipo nato. Nya unsa man nga kaning timaan nga kita naulipon kung magsige tag pangayo og signs. Kana bang mga timailhan? Mao man to'y gihimo ni Sarah. Di natao ang ulipon nga kaliwatan kay nangayo man siya sign. Wa man siya mulaom, wa man siya mutuo sa saad sa Ginoo. Naghimo gid siya iya. Bitay usahay katong day kausag ampo ko. Ampo gyud. Padir ampo iko nga kanang sana maka kita kog bana. Ako sige ampuan ti ka. Makita kag bana. Ug tuod man pag ingon niya inig birthday nako ug naay mo text nako nga ulitaw, mao na ang posible nakong mabana. Hatag nas Ginoo. Sus pag birthday niya namang gini-text. Wa na. Laom na kasi nanguyab pag yun. Sugot na yun. Sugot na yun. Ana. Kuan na siya kanang close gid ba? Sus nabuntis man siya. Pagkabuntis nawa wan amo text. Di na makitan. Ingon din siya nako pagka problema nagmaayo. Father, ngano man nga naingon ani man nga sign man datong gihatag sa Ginoo, ngano man nga naingon ani man ang gisangkuan, nakubuangon ka. Ngano man san nga nituo man kaato nga ang yawa gamhanan man sana makahimo man sana siya, nahibaw mo na siya sa atong longing. Ug mangayo kag sign ang yawa mo'y muhatag aron magyawa-yawa dayon mo. Ana, unay kuyaw kayo. Diya sa tuingon ako, pader, gagmay pa ako mga anak, di biya gyud ako gusto nga mo abroad, pader. Ana siya ba? Kay gagmay pagutaon ako mga anak, pero pertigyong lisura na mo, pader. Unsa kay among ipakaon, ipaeducate sa mga anak. Musuhay lang yung apply og kanang working visa, pader. Ug makapasargan ko, sign na siya, nagitugot sa Ginoo nga mo abroad ko. Pastilan, wa gisabit, pasar gidayon siya. Pasar. O di, abroad na. Pag abroad, ang banang nahibilin, nangabit bitaw. Purti ginilang awaya to the point nga nagbuwag yun. Karong gipailan ginyag divorce. Ang sabi na. Bantay-bantay. Kay Ingos Kristo, maulipon yun mo. Basta sige mo pangitaan ng sign. Ako, pag pari na ako, ngayo biya sa takog sign ato. Akong unang sign, basta buwagan ko sa kong uyab, magpari gyud ko kay katapusan na lang gining uyab. Wa man madayon tong duha ka uyab nga magminyo ta ko, katapusan na lang gining uyab. Buwagan kay ko ani pari na gyud ko. Sus wa man gid hinuon ko buwagi. Perti naman hinuon among suura. Oy, wa gyud. Ang akong gibuhat dili sign, kung dili discernment. Pag ampo, pagpangayo sa Ginoo og lamdag, asa dapita ang iyang kabubuton. Usa ka tuig na kong pamalandong kuyog sa pipila ka mga pari ug obispo nga spiritual directors, mo-guide nako sa pagpamalandong. Maotoy akong gisunod. Hastang akong uyab ni sunod sa dato. Dili ang sign, kung dili pamalandong. Ug unsa may pamalandongan nato nga tinuod nga kabubuton sa Ginoo,
matod pa ni Kristo diri sa tong ebanghelyo, sudyaan unya mo sa rayna sa habagatan, kay mibaktas yag katunga sa kalibutan aron pagpamati ni Solomon sa pulong ni Solomon. Dinhi do na pay labaw ni Solomon nga naay pulong. Pulong ba? So ang pulong sa Ginoo maunay atong guide. Muhimo ganitag desisyon nga wa sa pulong sa Ginoo, wa maigo sa pulong sa Ginoo, dili na sakto nga desisyon. Pananglitan, pobre kay mo. Pobre kay ba? Lisod kayo. Pare ato ako ni abroad. Unsa may pulong sa Ginoo para sa mga pobre? Unsa may pulong sa Ginoo? Bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Nganong gusto pa man kang makakwarta, nga bulahan naman ka? Di ba? Palit talag slat. Kadaghang mga pobre nga nipalit na to din higslat, naapay tricycle driver, naapay habal-habal driver, naapagani mga masahistang mga buta, na malit din kaya nga naman, para nila, bulahan sila. Naamagani mga bata nga di na muduwag computer, kay aron lang mo palit og slot, nagsigim kay nagsimba dining uban. Nga naman, bulahan ang kabos. Hangtod god December 21 gikan sa August 2019 hangtod December 2021 katong gi-report nako gahapon. Pila na may cash receipts nato dinhi, kwartang nisod sa atong parokya. Niabot nag 130 million kapin. Diyan nga na. Nya, kakinahanglan gid etag mga dato. Kisang dato mo hatag ng 130 million din sa ato. Kanang hinay-hinay palit slot, hogs kolekta, donate dito inig sakramento, pabunyag hatag 50, 150. Atong itigom-tigom, sige yung hinatagay. Hangtod na tigom yun. Nagtuman man ta sa sugo sa Ginoo nga simba, ampo, ako sad wali sad, sangyaw nga natay panginahanglan, hangtod karon napatay daghang slot nga baligya, anagod niya mo palit man sad. Sige palit. Bulahan kamong mga kabos diha dapita. Ngayo sa kapari nga nangayo nato din higtabang tungod sa iyang panginahanglan, sa iyang pag-eskwela. Akong gitabangan, hurot gyud og bayad ang iyang tuition dinhi. Foreigner man ni siya. Pertin niyang pasalamat. Naghimo siyang suwat, Father, ipadangat sa imong parishioners nga perti gid akong pasalamat. Nya nangutana siya nako, nganong generous mga ka, Father? Nako, kay nahigugma man ko sa kakabos, Father. Siya, I cannot understand. Unsa man, usep sabot nimo ana. Nako, kita ba yang pare, basta magmisa ta, nabiagid tay kolekta. Nya purti gid na akong daghan nagkolekta sa akong misa. Unya kay gusto man kong mahimong kabos, akong i-share mo nang yano kay kung mubayad sa imong tuition. Kaya nga naman, wa man ko magbalyo sa akong kaugalingon og kwarta. Karon gay tingali mas daghan kag kwarta kay kanako, kay sige man kang misa. Nya akong stipend ako nang ihatag balik nga ris community. Wa jud koy ako ug maunang kamao ko bang hatag kay nahigugma man ko sa kakabos. Maunay timaan nga plano ni Ginoo, dili ni sign pagtuman. Ana na siya kaning atong slot dinhi palit sad ko. Di sa ko palkansi. Ano day kamura day gustong malangit. Gahapon gamay ra taghalin 56 ka slots ra sa DOPS, pero abot naman sa 8,181 ang atong halin sa total halin nya sa atong MMTL nahalina na tag 1,628. Gamay na lay kuwang pakpaka nato ning mga taong namulit. Congratulations. Tuman sugo sa Ginoo, ayaw tuo anang mga pulo nga makapaulipo nato. Napayuban mo ingon ang sign, Father, nga pag kuang ginis Ginoo, basta ang akong bana makit-an gali nako nga muuli nga hubog pasabot
divorce na na. Ana, uli magid ang bana hubog. Divorce dayon, apply dayon divorce. Tinuod ka na. Niya, inig-divorce niya, na-divorce sa civil. Wa man mo apply og kaning declaration of nullity sa dinhi sa simbahan. Karon kita siya kuno sa iyang right person, pero nagpuyo-puyo na sila. Wa na sila kasal. Nya unsa na? Sala dili. Perting sala. Nya ngutana siya nako, asa man mo apply? Diri pila may magasto ana pa dir kani sus dako ana ako ka-apply may kadtong civil court diri na banoon. Hasulan ako no siya. Musabot lang mo niya kunong Ginoo nila. Ana, di musabot ang Ginoo. Maulipon ta sa sala, ibanlod ta sa imperno. Muna, aron dili ta maulipon, ayaw pangita og signs. Unsa may pangitaon nato, ang pulong sa Ginoo aron atong tumanon sa imo karong kahimtang huna-hunaa unsay pulong sa Ginoo nga angay nimong tumanon, dili kay mangayog milagro. Hangtod na lang noon maulipon ta. Karon daghan man kay naulipon, pananglitan kanang masakiton. Nya moingon din adto didto anang lugar kay naay birhen didtong nihilak. Ana, igabot mo nga tus birhen nga nihilak, hikap-hikap dayon ka, pagpa-check up nimo sa doktor, wa na ka, negative na imong cancer. Unsa may mahitabo nimo? Ma-attach ka katong imahin sa birhen nga nihilak. Di ba? Adto na ka dito, ang tanan nga imahin sa birhen, bisag ka na pang dihang naiparokya nga naibirhen, di na nanimutag doon, kay katog yung birhina nga nihilak. Di ba? Yan, unsa man na? Evil. That is evil. Nganong di man ka mutuo nga ang birhen present, bisan diha mismo sa imong balay, ang gahom sa birhen na adiha. Katog yung imong hikapon. Katog yung imong adtuon. Aron, adtog dito ang gahom sa Ginoo. Gitawag nag fanaticism. Fanatic na ka ba? Kana na lang yun. Basi gatuo mo nga ang kamot ra yung padersyano mo imo pandong ninyo aron mo maayo sa inyong sakit or matuman ang inyong pangandoy. Ngano mo din ang kamot sa ubang pare, Father Arnel kaniadtong ato dinhing assistant o kanang tanang mga pare, wa day nay gahom ilang kamot nga anointed man as Ginoo. Na fanatic na kang padersyano. Pero mas maisan mo ang marisan mo, basta mo palit mo slat na okay ra man sana siya. Pero ayaw pagtuo nga sa padersyano ragyan mo ay agiana sa grasya. Mo usahay nga basta ang pari gani healing mass, nya kaning paria mo mag-healing mass, basta ang simbahan hapit dili maagiag tao kay pertig yung punoa. Pero naa gani pari nga lain mag-healing mass ta lima ra gyud kabuk mo anha. Nga naman, wa nay gahom ng paria oy. Nalimot nga ang misa, ang pulong sa Ginoo nga gi-celebrate, gamhana na og maunay tinuod nga presensya sa Ginoo, dili nang healing sa atong lawas kay kani atong lawas mamatay ra ni. Ang importante matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, pag hinulsol mo sa inyong mga sala, sudyaan unya mo sa taga Ninive nga naghinulsol sa ilang mga sala pagkadungog nila sa pulong sa Ginoo diha ni propeta Jonas. Ni abayay labaw pa kang Jonas dinhi. Naghinulsol ba mo sa inyong sala o magsige lang mo pangayog healing sa inyong lawas pero wa gyoy healing sa inyong kalag. Ang paghinulsol mo importante, dili ang kaayuhan sa sakit. Mas may magig masakita aron makahinulsol. San Roque na santo sa iyang sakit. Saint Teresa of the Child Jesus na santa sa iyang sakit. Ug daghan pang mga santos, Saint Francis of Assisi, Padre Pio, naghatagan tog stigmata, mao to ilang namatyan ang ilang sakit. Grasya na ang sakit kay makapahinulsol na nato. Muna nanagan kay cancer nga stage 2 ing nang Ginoo, Lord, pwede ra gyud ma stage 4. Ang importante kining akong pagdumot sa akong isig katao mawagtang na unta ni. Kining akong pagdumot sa kanhi kabit sa akong bana nga di jud ko mutagad
ako na unta ning mawagtang kining akong pagkahimalikas, kining akong pagkasugarol, kining akong pagkapalahubog, mawagtang unta ni dili lang ang kaayuhan o kaha ang kwarta ray akong sige hagtan-aw nga maoy grasya. Ang dakong grasya mao gyud ang paghinulsol sa sala. Sige, lingian na imong tupad kay basig nakatuog na diha. Mangutan na maghinulsol na ta. Ingna niya. Sige lang tag pangwarta niya ang kanang kwarta ipalit tag slot. Di ba? Gahapon na inihatag nato 15 kasako nga gisudlan og tag 5 kilo packed rice. Atong pakpakan. Sos. Adto wa gito mahinugon siyang kwarta. Nya human gisundan dayon asa ni hatag diha og 20 ka boxes sa noodles na mga 1,400 ang packs na gagmay. Pakpak na sad. Hatag pa mo aron wagtang na inyong sala. Nindog na tayo.